sa Udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa Udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa Udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigamaog tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa Udto. Tutok pakatok sa Udto, mayong Udto na po dosab kanaton tanan, duyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga taknaa, magpabati magpalanog-lanog ug kumbati sa tuang pagpahinsog. Anyway, ani na po ang inyong DJ Mike Kiling. Okay niyo po dyan inyong gwapong taro ay lumping kumbati dyan yung mayong pagpaminaw ilabi niya sa uban kanato diya karon nga paniud niya. Kamulo sila pagungit-ungit, no? Kamulo sila ang pagpakabusog. Hinaot nga, gina-background ninyo sa inyo ang kanyanan dya dapita, no? Sa asang lugar o tuod. Speaking of kanyanan dya po dapita sa may tibongko. Sa Calabo Restaurant ni Mr. Calabo J.C. Castro, si Runobis. Mayong pagpaniud to dya dapita sa inyo. Dagang salamat sa inyo ang pagpaminaw sa kanunay kanato, ha? Plaster mo dyan. Order pag rice, order pa. Kanyin pa. Tiluka pa ng sibo, ha? Ganyan lang, makadaginot ka, busog-busog yung taman, ha? Og to, ha? Sa itong pagpaligon, pagbalagsig sa itong kalawasan. Kanya ito ang programa niya ito, maghatag ka na ito kaninyo. Kaninyong gurot, og dugang pang impormasyon, labi niya sa pagpalagsig, pagpaligon sa panglawas, para mahilikay ta sa mga nakalalayang sakit nga pwede nga itong makaplagan, no? Pwede nga itong batiyon, no? O delikado nga ito ang masinyati kung ganing kita matakbuyan ni Ingi. So, mahimo, maminaw ta, ha? Pamati mo, ha? Eyes to the radio. We are live sa itong Facebook page sa DJ Mike Kiling a Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page. Pudusab, mga abisyo my love so sweet, like, share, follow, and subscribe sa itong YouTube channel. Iapil lang pudusab na ito, ha? DJ Mike Kiling. Okay, kumusta taniyo diha? Og tuod nga aton tulumanon gihatod kadato sa Jesser Marketing. Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asma, guban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Garlic nga dunay sangkap nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule, mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian, tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo J.C. Castro Seranobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, mayong udto ug mayong pagpaligon sa inyong kalawasan diha karon, ilabi na sa mga naabot sa itong pagsibya kanato karong mga taknaa, labaw na diha sa 88.1 Line FM Santo Tomas, connected 96.5 DXNJ Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 99.5 Gold Bayugan, Mix FM Pulangko Dipulog, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, Go FM Trinto Agusan del Sur, 94.5 or 94.1 Big Radio Bayugan, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 88.3 Line FM Balas Plaza, Radyo Tribu Madrid, og 94.3 Tandag City, napod ang 94.7 na 1 FM San Miguel, Surigao del Sur,
Yes, FM Radyo Provinciano, Kagwait, Line FM Barubo, maayong pagpaminaw, maayong udto, diha kaninyong tanan, dagang salamat sa inyong paglanog-lanog, kumbati ta, ani karon sa tuwang pampahimsog, Lolo Baba, o katumanganan ni udto diha, unya tapos di kabalo mangagda, Lolo Baba, pangagda mo, kay base niya katong mga panahon nga, mabot panahon nga, makita ninyo nga bundang inyo ang amigo nyo, mo nang agda, di gid mo agdahon. Oy, congratulations diay sa mga passers sa mga kurso sa real estate, sa law o asa pang mga courses nga napasaran, no? Malipayon tuod ta kay tungod dati mga kaila sa gihapon, no, dilalim ang inyong pagpaningkamot. Nasayutan niya na mga kabisyo, my loves. Anyway, so duyog ta og padayon sa tuang pagpaligon. Ilabi na katumangan ni Udto di ay. Oy, kumusta mo diha? Inaot nga nakatumarsad mo daan og vitamin C. Importante sa malaga nga naagi tay Angelic C vitamins sa kay murag gituod ni siya pamprotekta kanato sa tuang mga kalawasan aron mo himsog, mugana mo kaon, nindot pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa virus ug bacteria. Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Oy, katong mga gina-insomnia diha. Nindot ni tumarmo ni ini ha katong mga dili katulog. Baliktad ang oras sa ilahang pagkatulog, no? Ang uban mata sa gabi, tulog sa adlaw para makabawi ang imong lawas ug para mobalik ang body clock nimo kumbaga tumarmo ni ini Angelic C vitamins. Okay, epektibo kini siya mga kabisyo, my love, so sweet, no? Available siya sa mga nagunang butika diya sa inyong lugar, ha? Okay. And of course, Lolo Baba, it's time is the moment is now. That's remarkable, ha? Okay, what is the happening around the world, Lolo Baba? Bye-bye man po siya. Naman po yung mga katikaran kay ang World Health Organization pahimangyo ra ba nga basin na mobalik na po ning pandemic sa tuwa, no? Sa tibok kalibutan kay nagkataas po ng kaso di ilan dito diri sa Pilipinas ug sa laing mga lugar silang bagtuong nga natulog o wala na ang COVID na patawon gid sad na. So magamping tuod ta og mo na remind sa tuwa sa kining World Health Organization. Napoyuban, bye-bye po, daghang kay mga kuan. Mga tagalay nga asod man po niya siya, no? So, ni mga balita man po tuod. Pasok na sa playoffs, ang Lakers. Biya. Galingan yung kaayos tanan. Ibalik na gito sa playoffs good. Diba? Sa pinakalas sila na butang, no? Kunya tapos sa ilahang pagkakugi o pagkamayo mga rookie niyang mga nilihok o tawagan niya ni kamot mga bench kasagaran, diba? Si Lebron medyo kuha na kayo kining gigo na lang ikayo iyan dugo. Ramot lang niyo si kadagatan na ninyo basi magawa sa po niya pagkamadjakiro paghapit na po ng finals, ha? Pasok na po sila sa playoffs, no? So siyo na to ato ang tinaon kung madala ba nila sa gihapon, ha? Ang championato o padayon ta. Hilig man po kong basketball. Actually sa una bata pa ko lulubaba, murag na tong kalingawan kay wa man kita yung mga social media, wala yung mga gadgets, naay computeran pero gasto kay tanan pagpait gani kayo, di ra kita tambay sa mga basketballan. Diba? Simple mga kalingawan, kanamay nga na, maghugaw mga kabisyo, nga arong udto ha, mag-basketball taon tuod mi. Pag abot na mo sa eskwelahan, pag mo eskwela migbalik, alauna sa hapon, mura lagi mig mga nigger. Perting pagtunga. Wagi taon mi ginaila. Init ba na diha, unsa pa na. Basta importante, makadula, para bibo. Diba? So those were the days mga bisyo, my loves. Pero karon nako, mga batanunan, bata pa. No, na nasa social media tapos na pa yung mga ginikanan gina-expose nila sa bata pa ang ilang mga anak nga maghimo og mga content, di ba?
ang uban makalingaw, maka-amaze ug cute gid taon tuod kayo pero wala mo kabalo mga kabisyo my loves daghang kay mga predator ba no nagapanghimulos sa nga na mga klaseng opportunity para sa mga chikiting no. Ang uban na ginakuha nila yung mga video nya tapos kinabaligya sa black market nya tapos basta daghang kila ginabuhat nga daotan especially kanang dark web or deep web nadia ta na mga kahilayan ug tanang mga daotang mga pamaagi sa internet ginatransact so unta mga kabisyo my loves no as early as bata pa inyong anak ayo kinyo expose social media pasag di magtan-og mga video pasag di magtan-og kuan no kanang mga educational videos sa imo sige patanawan na sila sa mga vlogs nga mga gamers kay daghan ka na sila makuha nga mga bad words diba so isip ginikanan dapat inyo silang hatagan og disiplinahon makat-on kay mo impluwensya na sila pangisip no madala na sila ang pagkadako basin niya masumbalik na sa imo ikaw ra gihapon taon ang mahimong alaot niya na no di ka respetuhon di ka tagdon basusong kasi mong anak matingala kag nganong ingani man ni ako ng anak ko lagi lulubaba di ba makanyum-yum nilang punta yung mga higayon sa unya yung bata patay nyo at yung mga kasabay nga mga bata sa kasagaran po kung kamor bitaw sa imo mga igagaw puros babae nga ikaw ray gamay mo lalaki nalagi kay kauban po siya igagaw lalaki pero bayuton man nakatesting yung ko niya madula niyang kuan may kiling kanyang langit lupa kita mo siguro tanan pero lahi mo langit lupa niya mo kung sa man yung langit lupa de ano itong langit lupa langit lupa in furnace in furnace sak Harchi tulo ang duges tuging alive disappear na yun dyan ayuta ka okay numdum ko na lalubaba na giniupan punsad nga na lalubaba nga mga kuan ka bakledush nga mga dula sama na lang po na ng nanay tatay lulubaba napukoy nabasa po din mudra pudra gusto ko stinafe sister brother gusto ko cafe lahat ang gusto ko kiss kimerlo ang magkakawis ay pipinguton kiss Napa, bubuktas ang bulaklak, bubukis ang floweret. Ngunyuan ang rainy bangs, araw ng cha-cha. Pachimbot chimbot pa, boom tiyaya, bush tiyaya, boom nye. Gusto mo? One more? Yes, one more. Pen, di charvalo, di kermerlo, di eklabo. How, di batutin, di big yutin. Sipit dapat, iipit. Intot pilak, na chumuchorlak. Sa tabi ng chenes, syolang pula, talong na mapula, syolang puti, talong na maputi. Huwag lang mababagi apon tuod ng nga ng lyrics to nila. Tutulan natin ni Lulbaba, napamanid, wala man lang dyan na para mag-impas niya. Tago-taguan, susuguan. Ning galore ang buwan. Pagkauting ng kumpro na nakatago na kanya. Jisa, nyolawa, krutlo, nyopat, jima, nyonom, pitort, walachi, nyomart, krumpo. Bongga!
Kini, kumun kini lulubaba, oh. Ano siya man niya siya? Bahay kubo. Lerga. Bahay kubo, baler kuberts, kahit jutay, jumolorak jonchi, ay bari, nying kamas at notring, nigarilyas at kepe, nyutaw, jutani. Yunol, jutola, nyopot, julubastra, ang mega joint pa, nyolomos, nyostasa, jiboyas, nyumatis, nyowang at joya. Ang around the keme ay fullness ng linga. Mura pag may pangangungo nga bayot na eh. Nga. Ay, nako. Ang gani, wadyo tuta na kung ano lumaba. Kaya ako itong bata pa, kung magigagaw, kabuangan ko nila nga mapil og mga beauty pageant. Dudula na good sad. Tapos nihilak pa ko kay wako kadaog. Dula-dula na good to. Tapos magod sila mga babae ba niya. Tapos sa kabakladus. Ang gani, waka yung tsak dyan yun. Wala. Tara ko itong kasing-kasing. Ili kita kipyang. Ay, mabuhang ko, bayit. Anyways, mga bisyo my love, so sweet na to diha. Para ikaw po sa dili po ka mga world pinalive, no? Sige, manghaplas sa muna tao aron sa di ta pa maulan, labaw na sa itong mga trabaho guluhaton. Later on, so sa mga kabisyo my loves na to diha, maghaplas taog Kalabo Plus Herbal Oil Liniment ang sulbad sa labad. Ihaplas mo ang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado. Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa. No, mupatay sa kutog, mo moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot pagid sa paminaw. Insect and mosquito repellent po usab ni siya alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagit-kagid o baho sa lawas panabon gamit ang Kalabo Plus Herbal Soap. Para papaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigatog sa Jester Marketing Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Dugang pang pakatok nato taod-taod mga bisyo my love sa tangin ninyo dugang papudsag nga may impormasyon ilabi na sa pagpalagsik para sa tuang Kalabo Baka Health Tips. Dirigyapo sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto alas 11:29 na. Kauban sab gyapon mi ninyo kini ang inyong DJ Mike Kiling. Okay po ha. Silo lubaba ha. Lasta yapon tao, bajuban yapon ta ni style ha. Eduardo Luzquiños Y a María.